Usa sa mga maayo nga dapat hisgutan ang mga relasyon nato sa ato ang isig kaingon, sa ato ang mga igsoon, sa ato ang mga silingan, ug labi na ang ato ang relasyon sa ato ang mga duha ka ginikanan. Sa ato nang naingon nga ang tuang mga ginikanan ang paghatag kanila og maayo nga pagtratar dili lang kay sa panahon nga buhi pa sila. Ang maayo nga pagtratar, maayo nga pagmahal nato sa tuang duha ka ginikanan hangtod sa ilahang kamatayon. Luyo sa ilahang kamatayon, wala maputol o wala mawala ang mga buluhaton gikan kanato nga ilahang mga anak nga mamahimo unya nga simbolo sa tuang pagmahal kanilang duha. So atong makita sa panahon ni Nabi Ismail, usa siya ka bata, sa bata pa siya, nga masundanon kayo siya sa iyang mga ginikanan. Ngadto siya ang amahan nga si Abraham. Miabot ang usa ka adlaw nga giingnan siya sa iyang amahan nga biqaulihi ta'ala, ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuk fanzur madha tara. Giingnan siya sa iyang amahan nga, anak, sa pagkatinuod akong nakita sa ko ang damgo, gipadamgo ko sa labaw makagagahom nga ikaw akong sumbalion. Ikaw ako ang ihalad. Fandur madha tara, unsa may imuhang ikasulti. Tan-awa sa imong kaugalingon kung unsa imong ikasulti. Kung siguro sa lain pa nga mga anak, sa pagdungog sa ing ana, pagkadungog sa ing ana nga pagsulti sa amahan nga iyahang sumbalion, siguro walay usa kami segundo o duha mudagan na ang bata o ang giingnan sa mao nga pulong. Apan si Ismail wala siya matarog tungod sa kakusog sa iyahang iman, sa kakusog sa iyahang pagrespeto, pagtahod, pagmahal sa iyang ginikanan. Wala siya lain nga nasulti. Gawas sa miingon siya, qala ya abati fa'al ma tu'mar fasatajiduni insyaallah minas sabirin. Wala siya lain nga gitubag sa iyang amahan. Gawas nga, o akong amahan, if'al ma tu'mar, buhata kung unsa ang gisugo sa imuha. Fasatajiduni insyaallah minas sabirin. Kay ako magasabar. So kana atong makita ang usa ka bata nga nagatahod o nagatamod o nagatuman sa kagustuhan sa iyahang ginikanan, bisan pa ang kapalit niini ang iyahang kinabuhi. Ikaduha, sa hadis nga atong na madungog kanunay, kabahin sa gitawag nga ashabul kahf, kadtong tulo ka mga tawo nga napugos sila og sulod sa langob. Dito sila nagpalabay og kagabhion sa langob sa ilahang biyahe. Unya nahitabo nga nahulog ang usa ka bato, dako nga bato, og dito naka-plastar sa pultahan sa langob. So tungod sa kadako sa bato nasirad-an ang langob.
wala na sila lain nga pamaagi unsaon nila paggawas. So ang ilahang nahinumduman nga unsaon naman nato kini karon paggawas, siguro matag sa kanila nangayo og pakitabang ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala nga ilahang hisgutan ang ilahang nabuhat nga kaayuhan. So ang isa sa ilaha walain nga iyahang nahinumduman ang iyahang gibuhat nga kaayuhan ngadto sa iyahang duha ka ginikanan. Ang iyahang istorya nga ingon siya nga ya Allah na ako'y duha ka ginikanan nga mga tigulang na sila. Ang akong batasan sa ilaha nga kanunay nako sila dad-an og gatas nga ilahang mainom bago sila matulog sa gabi. Apan nahitabo nga usa ka gabi ini wala ko dayon makaabot hangtod nga pag-uli nako didto sa akong mga ginikanan nakatulog na sila. Akong gidalan sila og gatas, pag-abot nako sa ilahang higdaanan nangatulog na sila. Kaya ang akong batasan ingon niya nga unahon nako paghatag og pagkaon ang ako ang mga ginikanan, usa pa ang ako ang pamilya. So dinha nga iyahan ang nakita nga tulog na iyang duha ka ginikanan nga ana sa iyahang kamot ang sudlanan sa gatas, wala sad niya mahimo nga pukawon ang iyahang duha ka ginikanan. Gipasagdan niya ang maayo nga pagkatulog sa duha ka tigulang. Dito na lang siya mibarog duol sa ilahang gihigdaan. Hangtod nga miabot na lang ang kaadlawon, usa pa na higmata ang duha ka tigulang ug dito pa niya gihatag ang iyahang gidalang nga gatas. So kung atong tan-awon ang pagsabar sa usa ka anak nga nagahulat kung kanos-a mahigmata makamata ang iyahang duha ka ginikanan nga siya nagagunit sa sudlanan sa gatas. So dito ang giingon nga tinuod nga paghigugma sa duha ka ginikanan. Gani miabot ang kaadlaw ng ang iyang pamilya, ang iyang mga anak, wala pa intawon makainom og gatas. Tungod kay ang batasan, iyahang unahon pagpakaon, iyahang unahon pagpainom ang iyahang duha ka ginikanan, usa pa ang iyahang mga anak. So ingon niya, ya Allah, kung kana nga ako ang gibuhat kaayuhan, so tabangi kayo nga makagawas kami dinhi sa amo ang nahimutangan. Dito nahitabo nga naabli ang misibog. Nahitabo nga nasibog ang bato, dako nga bato, ug silang tulo nakagawas dito gikan sa ilahang pagka murag nabilanggo sila dito sa sulod. Kay silang tulo mihatag og ilahang mga buhat nga ilahang gipangayo kang Allah nga kung kaayuhan kadto nga among mga buhat, tabangi kami aron kami makagawas. So usa sa ilaha mao kadto iyahang gipangayo kang Allah tungod sa iyang gibuhat nga kaayuhan ngadto sa iyahang duha ka ginikanan. So sa ato nang naingon nga ang pagmahal nato, pagrespeto nato sa ato mga ginikanan dili lang kaysa buhi pa sila. Hangtod nga bisag patay na sila nagapadayon gyapon ang ato ang pagmahal sa ilaha. Yani birrul walidain ba'da mautihima. Padayon ang pagmahal nato sa ato ang mga ginikanan sa kaning bisag wala na sila dinhi sa kalibutan. So ang usa ka Muslim iya gyud nga hatagan og pagmahal sa tanan nga pagmahal sa gikan sa kasing-kasing ang duha niya kay ginikanan bisag wala na sila dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa pagdua kanila sa ilahang mga nga ang Allah maluoy kanilang duha ug hatagan sila ni Allah og gitawag nga pasaylo
o ang ilahang mga wala mabuhat nga mga promises pwede nato buhaton in behalf sa tuang mga ginikanan nga wala na nangamatay na. So meaning padayon gyapon ang ato ang pagrespeto o pagmahal sa ilaha. Ngano nga unsa man ang mga kaayuhan sa gitawag nga birrul walidain, unsa may atong makuha kung ato ang hatagan og maayo nga pagtratar, maayo nga atiman ang ato mga ginikanan. Tungod kay usa niini nga hinungdan nga mahimong kaayuhan sa maayo nga pagtratar sa ato ang duha ka ginikanan, tungod kay kini usa ka hinungdan aron kita makasulod sa surga. Annahu sababun lidukhulil jannah. Usa kini kahinungdan aron kita makasulod sa gitaganan ni Allah nga surga, paraiso. Miingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa iyahang hadis nga alkansina ang usa ka tawo. Lugi gyud ang usa ka tawo. Ngano man? Nangutana ang mga sahaba. Nganong malugi man? Nganong maalkansi man ya Rasulullah? Ingon niya nga si kinsa nga tawo nga naabtan pa niya ang pagkatigulang sa iyahang mga ginikanan, isa sa ilaha o duha man sa ilaha, summa lam yadkhul al-jannah. Meaning ang usa ka anak iyaha pang naabtan ang iyahang duha ka ginikanan o ang isa sa ilaha, pero wala mahimo nga hinungdan kadto siya nga makasulod siya sa suruga. Tungod kay wala niya hatagi o maayo nga pagtratar ang iyahang ginikanan. Buti pasabot nga ang katigulang sa ato ang mga ginikanan, kung ato silang hatagan og maayo nga pagtratar, usa kini kahinungdan aron kita makasulod sa suruga, sa Jannah. Pero kay kadtong tawhana nahatagan siya og chance tungod kay naabtan pa niya ang iyahang duha ka ginikanan o isa man sa ilaha nga mga tigulang na, pero wala niya hatagi og bilik, gipasagdan niya iyang duha ka ginikanan, so wala niya makuha ang chance nga gihatag nga giingon sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga maoy mahimo unta nga hinungdan aron siya makasulod sa surga kung iyaha pa nga gitratar og maayo ang iyahang mga ginikanan sa ilahang pagkatigulang. Tungod kay wala niya hatagi og bilik, so wala niya makuha ang gihatag nga garantiya sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaduha, ang paghatag nato og maayo nga pagtratar o pag-atiman sa tuang duha ka ginikanan, usa kini ka pinakamaayo nga mga buhat ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pag-atiman nato sa atuang mga ginikanan gi-describe sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga usa sa mga buhat nga pinakagusto ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga gikan kang Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud qala sa'altu an-nabiyya, akong gipangutana ang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, unsa man nga buhat ang pinakamahal ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala, pinakagusto ni Allah, unsa man nga buhat. Mitubag ang propeta ingon niya as-salatu ala waqtiha,
Usa niini ang pagsambayang sa tama nga wakto. Pag abot sa wakto, gihimo dayon ang pagsambayang. Usa na nga mga pinakagusto ni Allah nga mga buhat. Summa ayo nangutana pagyapon siya unsa pa man sa pamailain. Mituwag ang propeta ingon niya nga birrul walidain. Ang hatag ug maayo nga pagtratar sa duha ka ginikanan. Nangutana pagyapon unsa pa man. Mitubag ang propeta ingon niya al-jihadu fi sabilillah. Ang pagjihad sa dalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So katong tulo na mention dito ang atiman, pagmahal o paghatag o maayo nga suporta sa tuang ginikanan nga anaa na sila sa mga edad nga mga tigulang na. Ikatlo nga mga kaayuhan sa mao nga buhat, inna birral walidain muqaddam alal jihad fi sabilillah azza wa jalla. Ang atiman nato sa tuang duha ka ginikanan mas importante pa kay sa jihad fi sabilillah. Tungod kay adunay usa ka sahaba sama ni Abdullah bin Umar bin al-As radhiyallahu anhuma qal gisulti niya Ibn Umar ingon niya nga aqbala rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adunay tawo nga miadto sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingon niya nga muuban ko sa pagbakwit o muuban ko sa pagjihad. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tungod kay gusto nako nga makakuha ko og daghan nga baras gikan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Apan mi sulti ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gusto nimo og daghan nga baras gikan kang Allah. Tungod niya pero ang gitubag sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga balik dito sa imuhang duha ka ginikanan. Baliki ang imuhang duha ka tigulang na nga ginikanan. Atiman na sila. So wala tugti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mao nga tawo nga muuban ngadto sa jihad tungod kay ang iyahang duha ka ginikanan naa pa mga tigulang na. So kung iyaha pang biyaan wala na imong atiman sa ilaha. So mao nga miingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga balik dito sa ilaha og atiman na sila og maayo. Napay usa nga tawo nga miadto sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miingon nga nananghid sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aron magjihad. Pero gipangutana siya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahayyun walidak? Buhi pa ba ang imuhang duha ka ginikanan? Ingon siya nga buhi pa. So miingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga fafihima fajahid. Sa ilahang duha didto ka pagjihad sa ilahang duha. Meaning didto ka pag sakripisyo, didto ka pag struggle sa sa pag-atiman nimo sa ilahang duha. So sana siya nga kaayuhan sa pag-atiman sa tuang duha ka ginikanan nga naay mga panahon nga labaw pa siya sa pag-jihad fi sabilillah. Ang pag-atiman nato sa atuang duha ka ginikanan mas labaw pa naay panahon nga labaw pa sa pag-uban sa gitawag nga jihad. Kaupat nga kaayuhan ridal Rabb fi ridal walidain. Ang kalipay ni Allah nagagumikan sa kalipay sa duha ka ginikanan. Meaning nga kung gusto nato nga makuha nato ang kalipay ni Allah,
dapat hatagan nato og kalipay ato ang duha ka ginikanan. An Abdullah bin Umar ibn al-As radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal ridha rabb fi ridal walidain wa saqatur rabb fi saqatil walidain. Ang kalipay sa duha ka ginikanan, sa kalipay sa Allah gumikan sa kalipay sa duha ka ginikanan. Ug ang kasuko ni Allah gumikan sa kasuko sa duha ka ginikanan. Meaning ang usa ka tawo kung malipayon sa iyaha ang iyahang duha ka ginikanan, ang resulta niini malipayon sa iyaha ang Allah. Kung ang usa ka tawo nasuko sa iyaha ang iyahang duha ka ginikanan, mao ti hinungdan nga masuko ang Allah ngadto kaniya. Ug uban pa mga kaayuhan nga atong nasulti kaganiha nga ang pag-atiman, paghatag og maayo nga pagtratar, pagmahal sa duha ka ginikanan, mamahimo kini nga hinungdan nga masolusyonan ang mga kalisod o mga kalisdanan nga usahay mahitabo sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sama na lang sa ato ang istorya kaganina nga katong tulo ka tawo nga nakulong dito sa langop. So tungod sa usa sa ilaha maayo og pagtratar sa iyang ginikanan, so natabangan sila ni Allah pinaagi sa nasibog o naabrihan ang nasirado nga langop tungod sa gidawat ni Allah ang mao nga ilahang ibadah. So uban pa nga kahinungdanon sa paghatag o maayo nga pagtratar sa tuwang duha ka ginikanan nga resulta usab nga kita nga mamahimo na unya nga ginikanan, may mahimo kita usab nga mahalon o atimanon sa tuang mga anak. Kung kita karon ato ang giatiman ato ang mga anak, mamahimo kini nga hinungdan, o kita karon atong giatiman ato ang mga ginikanan, mamahimo kini nga hinungdan nga kita usab atimanon o mahalon sa tuang mga anak. Tungod kay ang propeta miingon nga higugmaan ninyo, hatagin ninyo og maayo nga pag-atiman ang inyuhang mga ginikanan, tungod kay moabot ang panahon nga kamo usab atimanon sa inyuhang mga anak. Meaning ang bara sa ato naanay ato ang bara sa dunya pinaagi sa giatiman kita usab og maayo sa ato ang mga anak. Barru abaakum tabarrakum abnaukum. So, kuan lang kana siya resulta sa tuang pag-atiman sa tuang duha ka ginikanan, maoy hinungdan nga kita usab atimanon sa tuang mga anak. So, adunay mga gitawag nga mga dapat nga himuon sa usa ka Muslim alang sa iyang ginikanan, nga maoy magapamatuod nga siya nagahatag og maayo nga respeto o pagmahal o tamod sa iyang ginikanan. Usa niini ang pagpaminaw sa ilaha. Pagpaminaw sa ilahang mga sugyot, sa ilahang mga advice, o sa ilahang mga tinguha nga sila ato ang paminaw niini. Ini atong ginasunod. Walay ginikanan nga ang iyahang tinguha sa iyang mga anak kadautan. Gawas lang kung ang ginikanan na nabalhin na iyang panghuna-huna. Pero kung anaa pa ang maayo nga panghuna-huna sa usa ka ginikanan,
naagid din ha ang maayo nga tinguha, maayo nga tumong sa usa ka ginikanan ngadto sa iyahang mga anak. So kadto nga ilahang mga tinguha ngari kanato nga mga anak, dapat nato to nga i-consider. Ato to siya nga paminawon ang ilahang mga idea. So din ha usa nga mga buluhaton sa mga anak. Ikaduha nga dili nato sa ilaha buhaton nga aduna tay gipalabi mga lain nga mga tao. Dapat ilang mabati nga wala tay lain nga gipalabi nga mga tao gawas lamang kanilang duha. Usahay usa na ang mahimong kagubot sa pamilya. Kung ang anak makaasawa o di ka ang babae makabana, nya naglahi na sila, mura ug ang ilahang ginikanan mawala na sa ilahang murag wala na sila panahon sa ilahang mga ginikanan. So ang ato ang mga ginikanan, kuan na sila, sensitive na sila, labi na ugnaan na sila sa mga pangidaron nga tigulang na. So dili pwede nga ato ang ipakita sa ilaha nga aduna kitay gipalabi o nawala na ato ang pagmahal sa ilaha o nawala na ato ang pag-atiman sa ilaha. So usa na nga bantayanan sa usa ka anak nga kinahanglan iyahang ipakita sa iyahang duha ka ginikanan nga wala mabalhin ang iyahang pagmahal ngadto sa iyaha ug giingon nga dili nato ipakita sa ilaha nga naatay gipalabi. Sila lang ato ang ipakita sa ilaha nga sila gyud ang atong ginamahal. Katulo, ang pagpangita og pamaagi kung unsaon nato ikahatag ang ilahang mga panginahanglan. Ato ang sutaon kung unsa ba gid ang ilahang mga gusto. Kay usahay naay mga anak nga maghulat na lang kung unsay pangayoon sa mga ginikanan. Pero kung ang usa ka anak dili na maghulat, kay iyaha lang ginabantayan unsa kay gusto sa akong inahan, unsa kay gusto sa akong amahan. Unya imuhang mahatag sa iyaha, bation na siya og kalipay. Dako nga kalipay. Tungod kay wala pa gani siya nangayo, imuha nang nahatag. Kaya usa na nga pamaagi, kung saan nato pagkuha ang kalipay o gitawag nga rida alwalidain. Nga dili nato pasagdan o dili nato hulaton kung kanos alang sila musulti sa tuwa kung unsay ilahang mga panginahanglanon. Kayo ang ginikanan nga maulaw dili musulti, so wala na lang, mga tigulang na lang sila, mga matay na lang sila, wala sila nasulti nga gusto nila unta nga pangayoon sa ilang mga anak, maulaw sila pananglitan. So wala tay nahimo nga kaayuhan sa ilaha. So gikinahanglan sa tuwa nga pangitaan nato paagi atong diskubrihon kung unsa ang ilahang mga panginahanglanon aron nato maihatag sa ilaha. Then ang kasabar, himuon nato ang pagsabar ngadto sa tuang duha ka ginikanan. Tungod kay ang tao nagakatigulang, nagakabalhin ang iyahang batasan, nagakabalhin, nagakausab ang iyahang relasyon sa usa ka sa iyahang anak o sa iyahang mga silingan o sa iyahang mga kaila. Lahi sa batan-on pa pag-abot sa katigulang aduna na kini kausaban. Usahay sila nga mga ginikanan nato tungod sa ilahang pangidaron
dali na masuko, sahay dili makahulat, apurado, sahay sensitibo, dali lang manluod. So kani nga ilahang batasan tungod sa pagkabalhin, pagkausab sa ilahang pagkatao, dala sa ilahang edad. Dili nato kana siya himuon nga atoang atbangan og dili maayo sad nga batasan. Dapat nato ilhon ang pagkabalhin, ang pagka-change sa ilahang batasan tungkol sa ilahang mga edad. So dito, ang gitawag nga pagsabar. Muhatag kita o gitawag nga sabar sa ilaha. Kay wala na to nila tuyua. Uban na to sa ilahang pangidaron. Kita nga naa pa sa maayo pa nga edad, so kaya pa nato ang hatagan og pagsabar ang ato ang mga ginikanan. Na ay mga higayon nga gikinahanglan nato silang hatagan og mga regalo. Timaan nga kita kanunay nga naga hunahuna sa ilahang kalipay. Mao ra gyapon nay panahon nga ang mga tao sa general nga konklusyon, ang uban muhatag lang og regalo ngadto sa iyang isikaingon kung naay okasyon. Pero kita nga mga anak, dili na nato hulaton nga moabot pa ang usa ka okasyon, unya dito pa kita mohatag og mga regalo sa duang mga ginikanan. Basig abot pa nga hulaton pa nato ang Eid al-Fitr o Eid al-Adha o unsa ba nga mga okasyon, kay dito pa ta mohatag og regalo. Ang usa ka anak walay ginahulat nga okasyon nga makahatag siya og regalo ngadto sa iyahang duha ka ginikanan. Tungod kay usa kini nga makahatag sa ilaha og kalipay. Nga bisag walay okasyon, kita di ay nga mga anak nagahuna-huna alang sa ilahang mga panginahanglanon. So malipay ka nato ato ang mga ginikanan. Uban pa niini nga dapat nato himuon nga mga anak nga ang paghatag nato og respeto. Respeto gikan sa ato ang pakig-istorya sa ilaha o di ba kaha sa tuang mga buhat. Kay usahay adunay mga anak nga og makigsulti sa iyang ginikanan, mas taas pa siya og tingog mubo ang iyang ginikanan. O di ba kaha makit-an sa iyang nga naay mga aksyon nga dili maayo tan-awon sa iyang mga ginikanan. So dito ato ang ihatag sa ilaha. Kung makigsulti ta sa ilaha, makigsultian nato ato ang mga ginikanan sa maayo nga sistema. Ug dili nato ipakita sa ilaha ang mga aksyon nga dili angay nga ipakita sa usa ka anak ngadto sa iyahang ginikanan. Uban pa nga pwede nato ihatag ang kalipay sa tuong mga ginikanan nga ang likayan nato nga masuko kita ngadto kanila. Ang mga anak karon tungod sa panginahanglanon kailahang mga kaugalingon, kung dili nila makuha sa ilang dili maihatag sa mga ginikanan ang ilahang ginapangayo, daghan na og ginabuhat ang mga anak. Labi na karon nga mga panahon. Pero kanato nga Muslim nga likayan nato nga makiglalista sa ilaha tungod kay wala gihatag ato ang gusto, kundi ba kaha masuko na ta sa ilaha tungod kay wala nato makuha ato ang gusto, kundi ba kaha nga ug musulti sila ato ang
hatagan og dili maayo nga pagtubag. O di ba kaha kung musugo sila sa atoa dili nato tumanon tungod kay wala nato makuha ang ato ang gusto. So kana sukwahi kana nga batasan sa usa ka Muslim. Ikinahanglan nato nga hatagan nato sila og maayo nga pamatasan. Uban pa niini ang pagdua. Ang pagdua alang kanila. Labi na sa ato ang mga sambayang. Tungod kay ang pagdua atong idua atong mga ginikanan nga hatagan pa sila ni Allah og dugway pa nga sa ilahang kinabuhi. Aron pa sila makahatag pa og dugang pa nga mga ibada sa ilahang kaugalingon. Uban niini ang pagpangayo nato nga mga anak ngadto kang Allah nga tabangan kita ni Allah sa pagtuman sa tuang obligasyon ngadto sa tuang mga ginikanan. Mga itag suporta sa Allah. Ngaya Allah hatagi ko og kusog, hatagi ko og suporta aron nako mahatag ang ako ang responsibilidad ngadto sa ako ang duha ka ginikanan. Sa ato nang nasulti sa karong mga panahon na ay mga anak nga usahay wala na sila gihatag nga panahon sa ilahang mga ginikanan. Uban sad niini ang paghatag og maayo nga relasyon ngadto sa ilahang mga amigo, sa ilahang mga kaila o sa ilahang mga parinti. Buhi pa man sila o patay na sila nga ato ang mga ginikanan, labi na og patay na sila. Mura lang gyapon og buhi sila tungod kay ang ilahang mga amigo, ang ilahang pagkaamigo atong gipadayon kita nga mga anak. Ang maayo nga relasyon nila sa ilahang kaparinti, bisag wala na sila nga mga ginikanan nato, atong gipadayon ang maayo nga relasyon nato sa tuang mga parinti. So, murag wala lang gyapon sila katong ilahang mga amigo, ilahang mga kaila, kanunay nila nga mahinumduman ang ato ang mga ginikanan tungod kanato. Tungod kay atong gipadayon ang maayo og mga relasyon nga ilahang gisugdan. Nya pagkawala nila ato lang gyapon nga gipadayon. Naay mga higayon nga naay mga buhat nga dili gusto sa tuang mga ginikanan. Disturbo sa ilaha. So kita nga mga anak, likayan nato to siya. Kung unsa ang mga buhat nga dili o sa pananaw sa ato ang mga ginikanan dili nga ayo, likayan nato nga mga anak. Uban pa niini nga dapat nato nga buhaton suratul ijabah li awamirihim. Ang dali nga pagtugon o dali nga pagtubag sa ilahang mga panginahanglan. Naay mga anak nga naay mga panginahanglanon ang ilahang mga ginikanan, pero ang anak giugma-ugma lang niya ang iyahang mga ginikanan. Ugma na, sa sunod na lang, o di ba hulat na lang. Nga di ay ang gikinahanglan sa ato unta nga kung naa sa ato ang kakayahan nga kanus siya na nga panginahanglan nga ato ang ginikanan, dito nato dalion nato ang paghatag o pag-response sa ilahang mga panginahanglanon. Uban pa nga kanunay nato sila nga i-appeal sa mga hisgutanan nga adunay gitawag nga development. I-appeal nato sila.
Kay naay mga anak nga wala pag labi na og naminyo na ang anak, usahay wala na, naputol na ang konbersasyon sa mga ginikanan. Dito na lang mahitabo ang mga konversasyon o ilahang komunikasyon kung naanay mga problema. Pero di ay ikinahanglan nga na may problema o wala, kinahanglan nga naagyapon pabilin ang gitawag nga komunikasyon sa ginikanan o sa mga anak. Labi na kita nga mga anak, dili nato sila hikawan sa mga impormasyon nga nagakahitabo labi na sa tuang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay malipay sila kung kanunay sila makadungog nga kita di ay nagapangalingkamot ta, kita di ay daganta og ginaplano, kita di ay daganta og mga tinguha alang sa tuang kaugalingon o sa tuang pamilya. Malipay sila nga atuang i-appeal sila sa mga paghisgot-hisgot sa mao nga mga hisgutanan. Kaysa ang atuang mga ginikanan naga dagan ang ilahang katigulang unya murag wala na sila'y madungog sa atuan. So kinahanglan nga constant o di ba makanunayon ang giingon nga communication sa labi na sa mga inadlaw-adlaw nga mga nagakahitabo sa tuang mga palibot, sa tuang pangkinabuhi, sa tuang tanan-tanan kung naatay naa sa tuang higayon, dili nato ihikaw sa tuang mga ginikanan nga tuwa silang i-apil niini. Bisag sa paghisgot-hisgot na lang, sa pang-agama na lang, pananglitan. Karong mga adlaw, wala na kitay pwede ingnon sa usa ka pamilya nga naapay gigahin bisag 15 minutos na lang sulod sa ilahang balay nga maghisgot-hisgot pa ang tanang membro sa sulod sa balay kabahin sa agama. Wala na siya. Pero di ay kinahanglan pang-agama man nga hisgutanan, dapat naa ang gitawag nga communication. Ito ang mga ginikanan, hisgutan nato. Mao bitaw nga dili ta karon matingala kung ngano nga ato ang mga anak daghan na og mga kahilayan nga nahitabo. Tungod kay sa sulod pa lang sa balay wala nay hisgutanan. Walay ginikanan og mga anak nga nagmigahin og higayon aron sila maghisgot-hisgot sa unsa man nga dapat nga hisgutan. Labi na ato ang pang-agama. So ato nang naingon kaganiha nga dili nato ipakita sa ilaha nga aduna tay gipalabi nga mga tao alang sa tuang pagmahal sa ilaha. So sa pagkatinuod nga ang tinuod nga hatag og pagmaayo nga pagtratar sa tuang ginikanan pinaagi sa pag himo og kaayuhan sa ilaha, pagtuman sa ilahang mga kagustuhan o pagsunod sa ilahang mga tinguha o dili pag sukwahi sa ilahang mga gusto. So sana sa mga giingon nga tinuod nga pag tratar o pag atiman sa tuang mga ginikanan.